Unsa may problema nga masulbad nato kung di na magstorya? Diba? Naisahin na nga, di na sila magtiyog-tiyog, Siyempre, matinga ka, ganun magtiyog-tiyog, may mga asawa, di, yung dulon. Ay, ganun walang katiyog-tiyog. Hindi na sila nga, kuwan. Mamay ka, okay. Kaya ana mo, magbundak-bundak na sila, magbundak-bundak. Siyempre, di sa pagkana, anong bundak-bundak na. Anong bundak-bundak kasi, kasukaan mo, kasi problema di ay. May yun din na nga, wak kakibaw sa problema. Wala yung problema, mo kay wak ka nakibaw. Nang tanya, ganitan nyo, kay wak nakibaw. Pero tawanan kayong video, no? Pero kung atong tutukan ba, grabe kaseryoso ani nga problema, nagipaagi ra og joke. So mo ni kasagaran sa attitude na to, no? Dili ra sa mga babae, pero hasta sa mga lalaki na asad ni. Naalang ko i-share gamay kung unsa ka importante ang communication sa usa ka relasyon. So pananglitan lang ako na ako'y diferensya. Nako kung unsay diferensya nako aron matarong nako. Pero kung imo kong saput-saputan kay naa ako'y diferensya unya wala nimo gisulti, diha na naay injustice nga nahitabo sa usa ka relasyon. Nga naa di ay diferensya, naa di labad sa ulo, pero nganong wala man nimo gisulti. Di ba? So mo na problema ana, wala na ta nagkasinabtanay, wala na ta nagka-inistoryahay sa usag-usa. Pero kung magstorya lang unta ta, naa unta to'y paagi. Malikayan pa unta to ang mga unnecessary nga mga away. Malikayan pa unta to ang problema. Matambalan pa unta to ang ug masulbad pa unta to ang tanan. Pero ang problema magud wala na tay tabi ay dili na ta magka-istorya sa usag-usa. Nasubrahan na lang ta sig atubang anang cellphone sa siging social media. Pero kung unta to, if we only talk to each other, say things that we are not comfortable saying, nga mauni ang rason nga nung nasulti to nimo ang imong gisulti, dili para atakihon nimo partner, kundi isip sa pagpakita nimo og pagmahal ug pag-atiman. Pero ang problema manggod, di na mangud ta magstorya. Awa ha. Unsa may problema nga masulbad nato kung di na magstorya? Diba? So mao nang kabaw mo, di jud ko pabor anang silent treatment. So sorry kayo ha, pero sa puton jud ko magunahon na ana. Para nako di mo gud na epektibo kanang silent treatment. Liman ka, imo kong patag-anon kung unsa akong diferensya. So I have to figure out what's wrong with me. So ayaw na lang ko patagan-tagaan na, isulti na lang nako diretsyo kung unsay diferensya nako para kaya na akong tarungon kung unsay problema nako, di ba? Ana ra na kasimple. Sultihi ko kung unsay sayop nako aron maayo nako ang akong kaugalingon. Kay unsaon ako pag-ayo sa akong kaugalingon kung wala ko kay ba nga naa day ko sayop, di ba? So sa tinuod lang, ang communication mao'y pinakasolusyon sa tanang misunderstanding. So stay real. Ayaw nang sigig binata kay mga dagko na ta. Ayaw usik-usiki inyong oras sa walay ka kwenta-kwenta o walay ka puslanan nga panag-away. Stay honest ug ampingi inyong relasyon.